So kani ba? So naa ako i-real talk sa inyo. So na lang sa ko i-share sa inyo. Kung misuod kag kaminyoon, dapat nga imo nang barugan. Dili isama nimo sa uyab pa mo nga inyo na lang duwa-duwaan. Kanay uban, misuod og kaminyoon, pero ilang partner, ilang biyaan. Kay lagi, wala na sila kalipay nila. Ug sa tan-aw nila nga wala sila pag-asenso. Girls, boys, una-unaan ninyo ang pag-asenso para sa pagtinabangay ninyo buka. Mission mo relasyon, mission mo kaminyoon, dapat nagkabala mo parog kung sa'y naa sa inyo. Dili kay malayo ka, biya ka, di mo nino nindaw ng imong mga partner. Kay lagi, wala siguro ka nga ikabuga. So muna kung mission sa relasyon, dapat nanaagad mo pagsinabtan lang mo. Kay binyo man mo, diba? Kaya kung nagbinyo gani mo, palagin mo ang parog sa inyong responsibilidad kung sa'y naa sa inyo.